May adlaw mga igsuon, higala ug amigo diha ni Kristo Jesus, karong adlaw magapadayon kita sa atong pagtulunan mahitungod sa paghatag na akong gipanguluhan, the excellency of giving. Sa Binisaya panahubad, ang kahalangdon sa paghatag na nakita karon sa ikaunom na yugto. Sa kadtong matinumanon na nagasunod ning atong serye, hinaot na daghan-daghan na judbog nakatanano, ug inyo yung nasabtan ang ugat sa paghatag, mao ang pagtuo diha ni Kristo Jesus. Ang tawo mahimong makahatag na madagayaon tungod kana kay iyang nasabtan unsa kabililhon ang iyang nabatunan. Diri sa atong picture sa ibabaw, mauni ang gisgutan sa Biblia ng usa ka merchant na tao magpapatigayon, sa Binisaya buy and sell na og perlas ni siya. Karon usa ka adlaw sa iyang kinabuhi, iyang nakaplagan ang pinakaperlas sa tanan perlas. Ug matud pa sa parable ni Jesus, ang ginharian sa langit sama sa magpapatigayon na nakakita og perlas. Apan kay ang perlas perting man jud ka mahal, na dili igo ang tanan niyang kwarta. Bisan na ang tanan niyang tinago, busa ni pauli siya. Ug iyang gibaligya ang tanan iyang bahandi, wala jud nabilin. Maangkon lamang niya ang perlas. Unsay pasabot diri? Ang gingharian sa langit kay si Jesus. Si Jesus ang perlas sa tanan perlas. Apan imo lamang siyang maangkon kung andam nimong ihatag ang tanan. Sa ato pa ang tawag ni Kristo na andam kang itugyan sa iyaha. Isurrender imong kinabuhi ug tanan nimong kabtangan diha sa pagsunod kaniya. Ang pangutana, andam ba kang itugyan ng tanan? Andam ba kang isurrender ang tanan nimong pagkatao ug tanan nimong kabtangan diha kang Kristo Jesus? Nasayod ba mo ang pasabot sa pagtugyan? Mao kana ang paghatag sa tibuok nimong kinabuhi diha sa pagsunod sa iyang pulong. Dili na siya automatic na makasunod kadayon sa tanan niyang mga sugo. Usa ko mo padayon og istorya. Katuday karon pang nakadungog sa akong sermon, giauhag ko kamo sa pagbisita sa akong YouTube channel, ilalom sa ngalan Myles7, MYLC7. Aron inyong matanaw didto ang part 1 hangtod sa part 5. Unya, dugang pang mga sermon makita ninyo didto. Apan kadtong nagasunod sa akong sermon diri sa inyong simbahan, ayaw lang mo pag-una, ulatan ninyo na ipasalida diri. Sa niagi na tong pagtulunan, atong gituki ang mga proseso ug ugat sa paghatag. Importante kayo na ato yung masabdan na naidakong kalabutan ang kinaiya sa paghatag mahitungod sa atong kaluwasan. Nabati na ko na importante jud kayo na masabtan nato ang proseso sa kaluwasan ug atong tukiun unsay kalabutan sa paghatag diha sa atong kaluwasan. Hinumdumi na ang paghatag dili lamang kini paghatag sa kwarta ug kabtangan, napoy gitawag nato og pagtugyan. Sa in English pa, surrender. Bisan pa kapila patamo aw hagon sa paghatag, kung wala ninyo masabdan ang kaluwasan natong mga Kristohanon, nagsugod ka na sa paghatag sa Diyos sa iyang grasya. Diri ka nato ug kini nagapadayon kini sa ang atong kaluwasan pinaagi gyapon sa paghatag. Unsay pasabot nako niini? Una sa tanan, ato sa ning istoryahan unsay but pasabot sa pagtugyan. Surrender. What is surrendering o pagtugyan? Ug ngano kini usa man ni ka matang na paghatag? Basahon nato. Usa ka matang sa paghatag tungod kay naglakip kini sa paghalad sa imong kaugalingon, imong kabubuton, tinguha o kinabuhi nga bugos ngadto sa Dios. Kini usa ka buhat sa gugma, pagsalig ug pagkamasulundon. So, klaro kay diri sa ato pa di ay kini na pagtugyan sa imong kinabuhi, usa kini ka matang sa paghatag. Dili lang kwarta ang paghatag, dili lamang regalo ang paghatag, o dili mga butang. Ang imong kinabuhi, pwede nimong mahatag. So, imong kabubuton, tinguha o kinabuhi, gihalad nimong bugos
diha sa Dios. Karon atong basahon ang example niini sa Galatians chapter 2 verse 20. Mo ni sulti ni Pablo, gilangsang ako sa krus uban ni Kristo. Sa dihang gidawat nimo si Kristo, sama lamang ka gilangsang ka uban ni Kristo. Unsay sulti diri? Dili na akong nabuhi, kung dili si Kristo ang nabuhi kanako. Ug ang akong kinabuhi nga karon, akong gikinabuhi sa unod, akong gikinabuhi pinaagi sa pagtuo sa anak sa Dios. Atong sabton maayo ha, dili na ako ang nabuhi sa akong lawas, si Kristo na ang nabuhi. Unsay pasabot ni ana? Ako nang gihatag ang akong kinabuhi. Dili na ako ang tag-iya sa akong kinabuhi. Si Kristo na sa ato pa. Gikinabuhi na ako ang akong kagalingon sa pagsunod sa iyang pulong usugo sa akong kinabuhi. So karon ato ning istoryahan ang mga lain-lain na klase na paghatag kung imong itugyan ang imong kinabuhi diha kang Kristo. Ha? Ang lain-lain na klase na paghatag sa imong pagtugyan. Ang una, paghatag sa imong lawas isip buhi nga sakripisyo. Ang una, imong gihatag imong lawas isip buhi nga sakripisyo. Sakripisyo gani hisgutan nato na anay kahago, na anay kakapoy, na pagserbisyo. Imong gihatag ang imong kinabuhi pinaagi sa pagserbisyo diha sa Dios. Unsay gisulti sa Biblia niini? Romans chapter 12 verse 1. Busa, gidasig ko kamo mga igsuon tungod sa kaluoy sa Dios nga ihalad ninyo ang inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi. Sa ato pa, kung buhi pa ka, kung naapaka aning kalibutan na imong giserbisyuhan ang Ginoo pinaagi sa imong lawas, sa imong pagkanibuhi na balaan, ha? Og makapahimuot sa Dios. So, careful ta na kitang Kristohanon magkinabuhi tang matarong og balaan na makahatag og himaya sa Dios kay kani atong lawas usa ni nahalad na buhi na sakripisyo. Ang pagtugyan sa imong kagaling na lawas naa kanay sakripisyo. Mumatakag sayo para lang sa panahon, paghatag panahon og quiet time, paghatag panahon og pagampo, pagbasa, pagtuon siyang pulong. Dili na sa sayon mga igsoon, sakripisyo na ug mao na ang gi-expect sa Ginoo nato. Muhatag ka sa panahon sa pagampo, sa pagsimbag, pagkantag, pag-fellowship dugan sa uban pang magtotoo. Ang ikaduhang klase sa pagtugyan kaning pagtugyan sa imong mga damgo ug mga tinguha. Sa ato pa kung imong gitugyan ang imong damgo ug tinguha, sama lang ka pagbiya sa hakog nga mga ambisyon. Imong gibiyaan ang imong mga hakog na ambisyon. Atong basahon sa Luke chapter 9 verse 23. Bisang kinsa nga buot mahimong akong tinun-an. Kung gusto ka na mahimong tinun-an ni Kristo, kinahanglan magdumili siya sa iyang kaugalingon. Unsay but pasabot ni ana, kung sa una nang ambisyon ka na madato, masuccessful, mahayahay imong kinabuhi, biyain na siya. Imong gidid-an ang imong kaugalingon sa imong gusto, kay dili na imong gusto ang matuman. Dili na ikaw magbuot sa imong kinabuhi, si Kristo na ang magbuot sa adlaw-adlaw nimong mga tinguha sa kinabuhi. Sa sugod, diba, paghatag sa atong lawas, as a living sacrifice, unya sunod, paghatag sa atong ambisyon, ang ikatulo, paghatag sa imong tibuok kasing-kasing ngadto sa Dios. Kung unsa imong gusto ta og nindot na sakyanan, gusto tag nindot na balay, alahas, dungog, ug uban pa natong gipangandoy diri sa yuta, na atong gikaibugan sa tong kasing-kasing, biyai na taw ng tanan. Ngano man tungod kay ngatong kasing-kasing gihatag na nato na bug-os diha sa Dios. Mao ni gisulti sa Proverbs chapter 3 verse 5a. Salig sa Ginoo sa unsa? Sa tibuok mong kasing-kasing. Balikon nako Salig ta
sa tibuok natong kasing-kasing, imong triningon na dili ta mo salig sa atong kasing-kasing kung dili sa Dios sa ato pa kintahay. Na ay gwapa, na ay sexy, na ay buutan, apan dili Kristohanon, kinsa man ang atong sundon, ang atong feelings, ang atong kasing-kasing o ang pulong sa Dios. Unsay gisulti sa Psalm 119:105, ang imong pulong mao'y suga. Unsay but pasabot sa suga? Mo nay gahatag na tug kahayag, mo nay gahatag na tug direksyon ang suga. Ang imong pulong mo'y suga sa akong tiil, kahayag sa akong agianan. Ang pulong sa Dios kuno mo'y suga sa atong kinabuhi. Mao kana ang sundon nato, dili ang atong mga panghunahuna o mga emosyon, mga pagbati sa atong kasing-kasing. Ang tawo na immature, unsay meaning sa immature? Kanang bata o gunahuna ba, sundon ang ilang gusto. Dadon imong anak sa mall na daghan mga display na dulaan. Di ba bitadon ka ug pugson kag papalit sa ilang makita kay nindot sa ilang mga mata? Dadon mo imong asawa sa mall unya naay mga display na mga bagong bag o kahaalahas. Di ba malimtan niya ang iyang obligasyon labi na kay na siya credit card na dala? Nanuman, nagpadala sa iyang gibati. Imbis sundon ang pulong sa Dios, ang ilang pagbati, ang ilang feelings sa ilang kasing-kasing, ang ilang emosyon, ang ilang gisunod. Tagaan patamuglain example ha. Ganina, nagsuroy sa mall, di ba? Nakita kag bag. Kanang bag, imo na siyang giinitan sa una. Ang sugod na presyo anang bag is 100,000. Mao na dili ka ka-afford. Karon kay gisale man siya og 5,000 na lang. Sa ato pa 95% ang discount. Pirti ka barato. Grabe ang imong feelings ka urus-urus na ganahan jud ka paliton. Kay barato na jud kayo ug ganahan jud ka sa una pa ka nagdumot anang baga. Pero dili man nimo need. Kinsa man ang imong sundon? Ang imong gibati o ang unsay sakto? Atong basahon ang Jeremiah 17:9 ha. Popular ni siya pero balikon lang gyapon nato. Ang kasing-kasing labaw nga malimbungon kay satanan. Di ba klaro kay satanan? Ang ato kunong kasing-kasing, unsa may nasa tong kasing-kasing, ang atong emosyon, ang atong feelings, ang atong pagbati, unsa gisulti diri, malimbungon kay satanan. Sa ato pa gituluan kitika na imong sundon ang kamatuuran kaysa imong feelings, gibati sa imong kasing-kasing kay kana sila malimbungon kana na pagbati. Karon sa United States daghang kayong mga katingalahan karon, abot ka diya sa Pilipinas no, na katingalahan sa panganod ha. Daghan mga tao na nagsulti na mga UFO ug aliens kuno na. Ningon pa gani nga akong asawa na paminaw na ako siguro aliens ni siya. Again, feelings ang gibasihan instead kung unsay gisulti sa Biblia. Mao ako siyang gibadlong ni ana. Unsay gisulti sa 2 Thessalonians chapter 2 verse 9a, ang usa kansang umaabot nahiuyon sa buhat ni Satanas, uban ang tanang gahom ug bakak nga mga ilhanan ug mga katingalahan. Grabe, si Satanas perti ka bright muhimo anay mga butanga, mga pangilad na bakak ug ilhanan ug katingalahan. Klaro kay tanan ha. Gihimo ning mga UFOs ha para pagpangilad. Brother Miles, dili man na siya klaro kay wala man na siya naghisgot na og timailhan sa panganod kanang imong gibasa karon. Okay, atong basahon ang Revelation chapter 13 verse 13 to 14a. Naghimo siya dakong milagro. Kinsa? Si Satanas. Sa pagkaagi nga gipadanaog niya ang kalayo gikan sa langit. Makapahimo si Satanas og panaog og kalayo gikan sa langit. Padayon ta. Nganhi sa yuta at tubangan sa mga tao ug sa gisulti dire, gilimbungan niya ang mga nagpuyo sa yuta. Ang iyang purpose sa paghimo og mga katingalahan sa langit aron paglimbong sa mga tao diya sa yuta tungod sa mga ilhanan
Makapahimo day si Satanas og pakanaog sa kalayo gikan sa langit, UFO pakaha. Nganong gibuhat man niya para panlimbong kay kabalo siya ang tao, emotional kayo feelings. Na usa ka lugar sa Mexico nang istatuwa ni Maria nihilak og dugo. Agoy, naglinya ang mga tao aron pagpahid sa ilang mga panyo sa luha ni Maria. Ngano man na ilang manggitagaan og kabugaton ang ilang pagbati kaysa kamatuuran gikan sa Biblia. Nay usa ka paghitabo na nihilak ang ribulto ni Maria. Ug giimbestigar ni sa usa ka plumero, kaning plumber, ug iyang nadiskubrihan na naday pipe na leak padulong sa ribulto na rason na nihilak ang ribulto ni Maria. Imbis na siya tuhuan, siya gilutos na noon o gidaot iyang ngalan na siya kuno nangita lamang og sayop kay siya irihis man. Ang tao na mata, lisod kay na sila pukawon. Ang pasabot na ko ana, ang tao na kadisidar na gali sa pagtuon na sa sayop, bisag sultihan pa nimo siya sa iyang sayop. Dili og dili jud na siya mutuo. Kay maigo ang iyang garbo. Nakainumdum lang ko ba na usa ka babae na nisulti nako na nakadamgo kuno siya, gisultihan kuno, nagpakita kuno niya ang balang espiritu ug nagpadayag kuno na ako kuno ang mahimo niyang bana. Natingala lang ko kay wala lagi ko paibaw sa balang espiritu. Mas gitagaan ang kabugaton sa pagbati kaysa kamatuuran sa pulong diha ni Kristo. Pagbantay ta aning mga feelings or emotions kay maunay taktika ni Satanas. Nay uban na musulod sa simbahan during praise and worship, kay uban mag-ambak-ambak sa ilang pagkanta. Nadala day na siya sa iyang feelings. Okay raman nang mag-ambak-ambak, pero kanang subraan na gali, na magtuyok-tuyok na, magligid-ligid na, lisod na siya, Nadala na siya sa buto-buto sa drum, sa kapaspas sa tempo, sa kanindot sa kanta, o gihimo na nakalingawan ang simbahan. Karaoke sing along na, o wala na mismo ang pagsimba. Bantay mo ana na pagbati kay mauna ang strategy ni taning ni Satanas. Gibaliwala ang pulong sa Dios, mas gitagaan importansya ang pagbati sa kasing-kasing. Kung ang imong pagtuo nakagamot gani sa pagbati, agoy, walay pulos na siya. Unsay gisulti ni Hesus mahitungod sa mga timailhan, atong basahon Matthew chapter 16 verse 4. Ang usa ka kaliwatan nga dautan og mananapaw nagkinahanglan og ilhanan. Grabe no? Say pasabot na ang mga tao na walay pagtuo nanginanglan na sila og timailhan, mga ilhanan. Ang mga tao na ganahan permi og ilhanan aron gitikon ang ilang pagbati. Gitawag sa Dios na mga dautan na kaliwatan. Pagbantay mo ana, mga dagko ng mga simbahan na sigig pahaba sa ilang mga paayo, mga miracles, sa mga masakiton, mga signs and wonders, pagbantay mo ana. Nakoy nadunggan ba na usa ka tawo na nagsimba, ningon siya na nakita kuno niya ang lihok sa balang espiritu sa ilang simbahan. Kay daghan kuno mga milagro ng mga pag-ayo sa mga sakit, mga damgo, o mga nagapakita kuno ang Ginoo nila sa ilang mga damgo. Mga tingog kuno nagikan na ilang nadunggan gikan sa balang espiritu. Nakabantay mo mga igsoon? Wala nakapokus sa pulong kung dili mga pagbati, mga feelings, mga sugilon nila, mga wonders ang ilang pagbati. Unsay gisulti sa Biblia mahitungod ni ana. John chapter 10 verse 27 atong basahon. Ang akong mga karnero mamati sa akong tingog. Sa ato pa kuno ang tinud-anay ng mga karnero, mga sheep, mga Kristohanon mamati sa pulong ni Kristo diha sa Biblia. Ug ako nakaila kanila ug sila nagasunod kanako. Ang tinud-anay na Kristohanon magapamati sa
pulong sa Biblia, sa pulong ni Kristo, dili sa mga feelings o mga pagbati sa emosyon, sa kasing-kasing. Klaro kayo ha? Ang tinud-anay na Kristohanon na mati sa iyang tingog gikan sa Biblia, dili kay sa mga propaganda o mga pangilad, pinaagi sa paggitik sa ilang pagbati. Hunong usa, Brother Mylix, unsay kalabutan niini sa paghatag? Ang tinud-anay na naghatag sa iyang pagsalig diha sa pulong ni Kristo. Naghatag ka sa imong pagsalig diha sa pulong ni Kristo, dili sa imong pagbati na makailad. Mao kana ang ikatulong pagtugyan, klase, paghatag sa tanan naa nimo. Unsay pasabot nako niini, nay mga tao na musulti sa ako, naghatag magug panahon sa Dios og ampo. Musimba ko taga Domingo, mubasa ko sa Bible taga adlaw, nindot na siya na pamation. Ha? Brother, sister, nindot na siya na pamation. Apan, di lang na mao. Atong basahon ang Mark chapter 12 verse 30, painunduman ta mo niini. Higugma ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing. Mura nag-circle ba? Tibuok mong kasing-kasing, tibuok mong kalag, ug tibuok mong hunahuna sa tibuok mong kusog. Grabe no? Dili siya parte. Dili nimo siya tagaan og panahon, kundi tanan nimong panahon sa tibuok mong panahon. Sa tibuok mong kasing-kasing kalag ug kusog, mauna ang iyang gipangayo kanato. Busa pasabot, hatag ka sa tanan na walay bilin. Ayaw hunahunaan na Domingo na adlaw ang iyang gipangayo lamang. Ha? Ug kahaparti lamang sa imong kwarta ang iyang gipangayo nimo. Dili ang tibok nimong pagkatao, ang tanan nimong bahandi. Ang but pasabot niya na, tanan ikaw ug lihok sa imong kinabuhi para sa Ginoo. Siya ang tag-iya sa imong kinabuhi, kay si Kristo ang tag-iya sa tanan nimong bahandi. Ha? Ang tag-iya sa imong panahon kay si Kristo. Busa magmatngon ta, magbantay ta, gikan sa pinakagamay nato na lihok na makahatag taghimaya sa Dios ang tanan natong kinabuhi ug tanan natong kabtangan, labot na ang tanan natong damgog tinguhag ambisyon. Dili na naatua kung dili kang Kristo na kana. Karon maghisgot ta og lalom ha sa unsay kalabutan sa paghatag sa atong kaluwasan. Importante na maghisgot ta og doktrina. Dili lamang lapsaw, dili mga shallow na mga pagtulunan, kinahanglan mulalom na jud ang atong pagtuon. Nakasabot ba ta na naay daghan ang sa atong pagtuo? Ha? Nakasabot ba ta na nay daghan ang sa atong kaluwasan, daghang yugto? Unsa may but pasabot nako niini? Mga yugto sa kaluwasan og paghatag. Ang una, gitawag nato ni siya og justification. Unsay but pasabot sa justification? Gipakamatarong ka sa Ginoo. Ang kaluwasan nato sa dihang nidawatan ni Kristo, kumpleto na, pinaagi sa atong pagtuo. You are declared, gisip ka na justified, gipakamatarong ka. Kini siya usa ni sa kahigayon nga pagtuo, one-time event na nahitabo sa imong kinabuhi. Sa ato pa naay usa ka punto sa imong kinabuhi na giluwas ka sa Ginoo, pinaagi sa imong pagtuo na gihatag na grasya diha kanimo. Ato ning Sabtong Mayo, sa dihang ikaw mituo ka sa pulong na ikaw mamatay sa imong sala, gawas sa paghinulsol ug pagdawat sa grasya gikan ni Kristo. So ang pasabot sa justification kay giwagtang imong sala, kay nituo ka sa iyang pulong na siya namatay sa imong sala aron mahinluan ka. Mituo ka ng iyang dugo ni Kristo na ay gahom na makahinlo sa tanan nimong sala bisan unsa pa kahugaw. Ang pasabot sa justified ba kay murag judge ug ikaw ni sulod ka sa korte unya gikiha ka na sad-an ug ang imong silot kay kamatayon. Unya ni dukdok ang judge siyang martilyo, dayon misulti siyang verdict.
not guilty. Sa ato pa, you are justified. Unsay rason? Kay imong sala gibayran na sa imong attorney na si Jesucristo na imong Ginoo. Gipakawalay sala na ka. Gideklara ka sa amahan na husgado sa langit na walay sala. Karon, atong tanawon sa Biblia ang pasabot sa justified. Atong basahon sa Romans chapter 4 verse 3. Atong basahon sa in English una ha. For what does the scripture say? Abraham believed God and it was credited to him as righteousness. Sabtanin niyo mga igsoon ha. Sabi ni Saya, si Abraham mituo sa Diyos. Mituo lang siya sa Diyos. Ang iyang pagtuo, kini giisip kaniya ingon nga pagkamatarong. Grabe no? Saray gibuhat ni Abraham, mituo siya ni Kristo ug siya gipakamatarong sa Dios. Padayon itong basa ha, Romans chapter 4 verse 5 gihapon. Apan ni adtong wala nagbuhat, kung dili mituo kaniya. Mituo kaniya nga nagapangamatarong sa dili Diyos nun. Kinsa man ang nagapangamatarong sa dili Diyos nun? Ang iyang pagtuo, pagaisipon nga pagkamatarong. Sa dihang nituo ka sa Diyos na nagapangamatarong, ang imong pagtuo, pagaisipon ng pagkamatarong. Buot pasabot, wala ka maluwas tungod sa imong maayong buhat kung dili ni salig ka na hingpit ni Kristo sa imong kaluwasan. Kana na pagsalig, maoy makamatarong kanimo. Kaning justification sa Ginoo, nahitabo ni sa diha nidawat ka kaniya. Kausaran ni na event, gipapas niyon ang tibuok nimong sala. Apil na ang mga sala na umaabot. Sa ato pa, tanan sala sa imong kinabuhi. Labot na ang umaabot ang mga future na sala. Iyan na nang gipasaylo. Mauni ang tubag sa mga Kristohano na nagaduda na mawala-wala kuno ang ilang kaluwasan. Sapagkat tinuod, adlaw-adlaw ta nakasala. Buot nimong pasabot, adlaw-adlaw pong mawala ang atong kaluwasan. Dili na siya mauha. Mauni ang kasubo sa uban mga denominasyon na nagtudlo na mawala-wala ang atong kaluwasan. Pangutana, nganong mawala man? Nagihugasan naman ko sa Diyos na tarong. Ha? Buot nimong pasabot, mausab-usab day ang paghusga sa Diyos. Karong adlaw gipakamatarong ko niya, unya ugma, nakasala ko, dili na ko tarong, ug mawagtang na ang atong kaluwasan. Kadako na bakak ni ana. Uy, pamati kay labi ni kaimportante. Kung nagtuka na ang kaluwasan na dibinti sa maayong buhat, na work-based salvation ka na, tudlo ka na ni Satanas. Ha? Na makabot nimong kaluwasan nimo pinaagi sa imong maayong buhat. Ha? Dili na mao. Unsay gisulti sa John chapter 5 verse 24, sa pagkatinuod, sa pagkamatinuod, magaingon ako kaninyo nga nagapatalinghog sa akong pulong ug tanawa diri ha, nagatuo kaniya. Kung nagatuo ka ni Jesucristo nga nagapadala ka nako, may kinabuhi nga walay katapusan. Dili paghukman sa silot, dili na kapaghukman, human na. Kung dili niagi na ka gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi, niagi na ka. But pasabot din na ka pwede makabalik, niagi na ka sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang imong kaluwasan na luwas na ka, eternal na sa ato pa, gipasaylo na ka bisan pa sa umaabot nimong sala. Mauna mga igsuon, kinsa gatong nagtukang Kristo Jesus, dili na ka pagahukman sa silot sa sala, kung dili niagi na ka sa kamatayon, niagi na ka sa kamatayon. Sa ato pa, luwas na ka hangtod sa kahangturan. Munyan mo na ko, mao ba brother Mylix, buot ni mong pasabot na dili na dyan mawagtang nga atong kaluwasan? Yes, dili na dyan na mawagtang nga atong kaluwasan. Pero mayon ka na ko, kung mao na, pwede na akong magpadayon sa akong pagpakasala, kay luwas naman ka ko, dili na akong mahadlok na pagpakasala. Amati ako ha, kung mao gani na ang inyong munahuna, nagpaila lang ka na dili ka luwas. Unsay binisaya sa justified,
Di ba? Gipakamatarong sa ato pa, giusab na ka, gihimo na ka og tarong. Gibago na ang imong kasing-kasing aron dili na kaganahan magpadayon sa pagpakasala. Nganong magpadayon man jud ka? Kung imong tinguha maong pagsunod sa kabubuton sa imong unod, nagpailala na ang imong pagtuo mini og wala juday ka tinud-anay na bituo. Nga naman, kay ang tinud-anay na pagtuo, nagahatag ka na, nagatugyan ka na siyang kinabuhi diha kang Kristo Jesus. Dako kaayo ang kalubutan sa paghatag diha sa imong kaluwasan. Balikon akong tuki ang pagtuo sa Greek na hubad, ha? Sa original language. Ato ning sabton pagmaayo. Unsay Greek sa mituo? Believe in Greek is pistihoo. Unsa may pasabot aning pistihoo? Ang pagtuo o pagsalig nga adunay hingpit na konbiksyon. Hangtod sa punto nga mulihok ka na nga pagtuo. Balikon ako, kung ang tinud-anay na pagtuo, mulihok ka na. Dili ka na pagpabilin, mulihok ka na sa pagsunod sa pulong sa Diyos. Dili lagi ang pagsunod makaluwas nimo, pero mulihok na siya sa pagtuman sa kabubuton sa Diyos. Ha, sa ato pa, ang tinud-anay ng pagtuo, mulihok ka na. Unsang klaseng paglihok? Paghatag sa imong kaugalingon. Pagtugyan sa tanan nimong kabubuton. Sa ato pa, kung ikaw naghuna-huna na mo padayon sa imong sala, kay para nimo nindot og lami ang sala, dili ka justified, dili ka luwas. Kay tinuod pa ka na gipakamatarong ang imong tinguha mausab-usab tungod kay gibag-o na sa Dios ang imong kasing-kasing na ikaw masubo kung ikaw magpadayon sa pagpakasala ug ikaw malipay sa pagsunod sa iyang pulong. Wala gani kay kasubo, dili ka justified. Wala gani kay kalipay sa pagsunod sa pulong sa Dios, dili ka justified. Pamatian ninyo ang gisulti sa 1 John chapter 5 verse 3, kay kini mao ang gugma sa Dios, kung ikaw nay gugma sa Dios, nga atong sundon ang iyang mga sugo. Kung nakay gugma sa Dios, atong sundon iyang sugo, ug ang iyang mga sugo, unsa gisulti diri, dili bugat. Kaklaro na mga igsoon. Ang iyang mga sugo, ang pagsunod sa iyang pulong, dili bugat. Kung bugatan galing ka sa pagsunod, but pasabot, dili ka Kristohanon, dili ka justified. Kaning justification, kausaran ni siya nahitabo, ha? Justification is a one-time event when you believe in Jesus. Nay usa ka panahon na nituo ka sa tinud-anay. Kaning pagtuo dinhi siya passive lang, ha? Kung dili mituo ka sa Ginoo, dili ni siya kay pareha sa demonyo na pagtuo, ha? Pero way panghitabo, pagtuo gali diri, pagtuo sa tibuok nimong kasing-kasing. Mituo ka na ikaw makasasala og angayan nga magbasol, maghinulsol sa iyang sala. Mituo ka og imong gitugyan ang imong tibuok kinabuhi og pagkatao sa pagsunod sa imong Dios og mangluluwas na si Hesukristo. Pamati ako, ha, mga igsuon, kay importante kayo ni, labi kayo no kay importante, ha? Dili lang kay tungod gideklara sa Dios Amahan na wala natay sala. Dili lang kutob niya na kung dili lihok kini sa balang espiritu kaning justification. Gipakamatarong tan naglakip kini sa paghamtang sa hingpit nga pagkamatarong ni Kristo. Ang pagkamatarong kuno ni Kristo ngadto sa magtutuo, gi-inject dito sa magtutuo. Wala ni sulti ng Diyos Amahan na okay na. Ha? Gibayran na sa akong anak ninyong mga sala. Wala na mo'y sala. Dili lang nakutob niya na. Ang kaayo ni Kristo gisulod sa atong kasing-kasing na magtutuo. Kabalo ang Diyos na dili ug dili jud ta kausab sa atong kagalingon. Busa gitagaan ta og gahom. Hinumdumi ng words na gitagaan, ha? Gitagaan ta. Ha? Ug pagkamatarong gikan ni Kristo, ang tawag ni ana na doktrina, double imputation. Unsay bot pasabot sa doble na imputation. Ang first, your sin is imputed in Christ. Second, righteousness of Christ is imputed in you.
So, ang una, gipasulod ang imong sala diha kang Kristo. Ug ang pagkamatarong ni Kristo gipasulod diha kanimo. Ang imong sala gihatag diha kang Kristo, busa si Kristo nahimong sala para kanato. Siya ang nisalo sa atong sala, mao siya ang gisilutan. Ang ganti pud ni Kristo tungod sa iyang pagkinabuhi na maayo, nahimong ato kay iya manggihatag ang iyang pagkamaayo diha kanato. Mao ni gisulti sa 2 Corinthians chapter 5 verse 21, siya, kinsang siya? Si Jesucristo, na walay sala, gihimo sa Dios nga sala. Walay sala si Kristo, pero gihimo siya sa Dios Amahan na naay sala. Nga naman, iya manggiangkon natong sala. Alang kanato, aron diha kaniya kita mahimong pagkamatarong sa Dios. Anong nahimo man tang pagkamatarong? Tungod kay ang pagkamatarong ni Kristo gipasulod diri kanato. Mao ni siya ang illustration sa doktrina sa double imputation. Atong basahon balik ang 2 Corinthians chapter 5 verse 21 sa in English. Unsay gisulti diri? God made him to be sin for us. Gihimo si Kristo na sala para kanato. Asa man gikan ang sala? Kay wala may sala si Kristo, gikan sa atong sala. Padayonon tug basa, that we might be righteousness of God in Him. Aron kita mahimong pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Asa man gikan ang atong pagkamatarong, gikan kang Kristo sa ato pa naay exchange. Ang silot sa sala nato gibayran ni Kristo, ang ganti sa pagkamatarong atong gisalo. Mauni ang rason nga ng si Jesucristo nahimong tao ug nagkinabuhi sa kalibutan og 30 anyos katuig. Nganuman, aron iyang matuman ang kapakyasan sa pagkinabuhi ni Adan. Si Adan gihimo aron makahatag himaya sa Dios sa iyang kinabuhi. Tungod kay wala man nakahimo si Adan, si Jesus nga nahimong ikaduhang Adan. Ni anhi sa yuta aron tumanon ang sugo sa Dios diha sa magkinabuhing perpekto na pagkamatarong. Diba si Kristo lang ang nag-inusarang tao sa kalibutan, ang nakahimo og kinabuhi na wala di bahid bisag unsa kagamay na sala. Ug tungod niya na siya ra ang naikatungod og kwalifikasyon na makasulod sa langit pinaagi sa iyang pagkamatarong. Busa kana iyang pagkamatarong ni Kristo gisulod na sa atoa aron kita matagaan pug katungod didto sa langit. Sa ato pa ang standard sa Dios Amahan, aron ka makasulod sa langit, dili lang kay giwagtang imong sala, kung dili perpekto ka nakakinabuhi diri sa yuta. Ang problema walay perpekto na nakahimo niini. Naiduha ka kwalifikasyon. No single sin and perfect righteousness. Sa Binisaya pa, walay usa ka sala og hingpit na kamatarong. Nakahimo ba ta ana? Wala. Walay bisag usa kanato. Busa kaning double imputation gisulbad ni siya. Na dilema. Tungod ang pagkamaayo ni Kristo, ang pagkinabuhi ni Kristo na 30 anyos na pagkamatarong, iyang gipasa sa ato. Busa muratan nagkinabuhi pud na matarong diri sa yuta, tungod kay gitagaan ta og pagkamatarong gikan ni Kristo. Atong basahon ang Romans 3:22a, kini nga pagkamatarong gihatag naana pud ning pulong nagihatag, no? Pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo sa tanang mga nga mutuo. Gihatag kining pagkamatarong, wala na to ni hagui, wala na to ni trabuhi, gihatag ni. Nakita ninyo? Gitagaan ta og pagkamatarong, wala lamang gikuha atong sala, ginjikan ta og kaayo aron kita makahimo og buhat og tarong. Sa ato pa ang ugat di ay sa atong kaluwasan, mao ang paghatag sa grasya sa Dios. Ginjikan ta og pagkamatarong na kinaiya gikan ni Kristo. Ang tawo nagitagaan sa iyang kaluwasan makahimo pud og hatag nga naman. Kay gisunod niya ang kinaiya ni Hesus na pagkamatarong. Ang ugat sa atong paghatag kay gikan ni Kristo Hesus. Ang kinaiya ni Kristo Hesus gipasok sa atong kasing-kasing. Wala gani kay paghatag na kinaiya, susiha dayon ang imong kaluwasan kay basin gikan ra na sa imong emosyon. Busa mga igsoon, balikon na to ha, 2 Corinthians 5:17. Busa kung bisan kinsa anakang Kristo,
kung anaa jud ka ni Kristo. Ang bagong binuhat niya abot na, bago na ka na binuhat. Ang daan wala na, ang bago ania na, sa dihang gi-justified ka, gipapa na tanan imong sala, gihimo na kang matarong, bago na kang binuhat, dili na ka pareha sa una na malipay sa imong sala, musubo na ka kung makahimo ka og mga sala, ug mas ganahan ka na makahatag himaya sa Dios tungod kay ang kinaiya ni Kristo naa na sa imong kasing-kasing. Pangutana, ikaw ba malipayon gihapon sa imong sala? Ikaw ba na ba kay tinguha sa pagsimbag himaya sa Dios? Kung wala ganing, nausab, basing dili ka justified, basing mini ang imong pagtuo. Ang ikaduhang yugto sa kaluwasan kay sanctification, pagbalaan. Unsay pasabot niini? Mupadayon. Hinumdumi ni na pulong mupadayon na tinguha sa paghatag himaya, paghinulsol sa sala, ug pagtubo sa pagkabalaan. Mao kini ang timailhan sa usa ka tawo na tinud-anay na justified. Mupadayon, dili mo hunong, dili gani ka mupadayon, but pasabot piki ang imong pagtuo. Kay ang tinud-anay na pagtuo, mupadayon sa iyang tinguha sa paghatag himaya, sa paghinusol matag adlaw ug pagtubo sa pagkabalaan. Ang tawo na justified na di kausaban sa iyang kinabuhi. Wala kong misulti na ang Kristohanon perpekto na og dili na makasala. Apan makita sa iyang kinabuhi ang tinguha sa pagbuhat og maayo. Nganuman, gipaka maayo lagi siya sa Ginoo. But pasabot yusab lagi yang kasing-kasing. Wala gani kausaban, but pasabot dili siya luwas ug dili siya tinunay na Kristohanon. Bahala pag unsa pa kadaghan niyang talent, bisag unsa pa siya kamaayo mo kanta o mutukar siyang instrumento, ang kausaban sa iyang kinaiya kinahanglan makita dili sa abilidad. 2 Corinthians chapter 3 verse 18b atong basahon. O kitang tanan giusab ngadto sa iyang dagway, kitang tanan walay mapili ang tinud-anay na Kristohanon, giusab siyang dagway ug ban sa walay katapusan nga nagatubo nga himaya. Nagatubo siya sa himaya, but pasabot nagkabalaan siya. Wala siya muhunong, nagkabalaan siya. Nagikan sa Ginoo nga mao ang Espiritu Santo, nagalihok siyang kasing-kasing aron baguhon siya matag adlaw hinay-hinay na kausaban sa iyang kinaiya. Bisag isulti sa Matthew chapter 7 verse 19, ang matag kahoy nga dili mamunga og maayong bunga. Ang matag tao, in other words, na dili makita ang kinaiyang pagkamatarong. Ang sige sulti diri, putlon ug isalibay ngadto sa kalayo. Ay, nagtuo mo duwa-duwa lang ning Kristohanon. Kung ang imong kinabuhi walay ebidensya na bunga sa pagkamatarong, pagbantay mo kay ang inyong kalag kuyaw na ilabay ngadto sa kalayo sa impyerno. Padayon tug basa ang verse 20. Busa mailhan ninyo sila. Kinsang sila? Ang Kristohanon ug ang mini na Kristohanon. Ang Kristohanon maila sa ilang bunga na tarong. Ang dili Kristohanon maila silang buhat na dautan. Bunga na dautan. So naa jud ay kausaban. Kaning justification, balik ko na to is a one-time event. Kausara ni siya na surrender, pagtugyan sa paglingon, pinaagi sa pagtuo. One-time giving of self. Kausara ni. Pero mupadayon ni siya. Dili ni siya muhunong, mupadayon ni siya. Ang kanisyang sanctification, mga igsoon, it is a continuous daily surrender and giving of oneself through the Holy Spirit. So, continuous giving, padayon ni na naghahatag. Mao ni ang justification kausa na paghatag, pero resulta siya sa sanctification na padayon naghahatag. Kung tinud-anay ang imong pagtugyan sa imong kinabuhi, resulta kini sa matag adlaw na pagtugyan sa imong kinabuhi. Sa tupad dili muundang na paghatag, permi ka nagatugyan, nagahatag ka permi sa imong panahon, pag-ampo, pag-meditate, pag-fellowship sa pagtubo diha sa espirituhanong kinaiya.
diha sa gahom sa balaang espiritu. Sa ato paday, sanctification is a continuous giving of oneself. Pirmi ka nagabasol, naghinulso na, Lord, usba ko, Lord, baguha ko, Lord. Pirmi ka nagaampo, pirmi ka nagabasa, at pagkamatarong na kinaiya, mutubo diha kanimo. Pangutana, di ba, Brother Mylix, gitagaan naman katag pagkamatarong ni Kristo, nga naman na makasala manggihapon ta. Namang gyapon tay tinguha sa pagpakasala. Naagapoy tinguha sa pagbuhat og maayo, pero nagpabilin lang gyapon ang tinguha sa pagpakasala. Nga naman. Ang illustration na mga igsono, para masabtan ninyo, katong namatay ang amigo ni Kristo Jesus na si Lazarus. Ang context na kay si Lazarus na amigo ni Kristo nagkasakit. Grabe na sakit, busa ang igsuon ni Lazarus na si Maria o si Marta ni hangyo kang Hesus na ayuhon. Apan gituyo ni Kristo na maglangan, aron mamatay jud sa sakit si Lazarus, kay nauyon kini sa iyang plano. Sa pagbisita ni Hesus, mga 4 na kaadlaw na patay si Lazarus. Atong basahon sa John chapter 11 verse 39. Mo ni sulti ni Marta ha. Apan Ginoo, mingon si Marta, ang igsuon na babae sa namatay. Niini nga panahuna, baho na. Kay 4 na kaadlaw siya didto. 4 na kaadlaw na matay si Lazarus. Busa na ni mahu na siya. Apan bisan tuod na ni mahu na si Lazarus. Kay 4 na kaadlaw, napatay siya. But pasabot na dunot na ang iyang patay na lawas. Perti na siya kabaho. Apan bisan pa ni ana unsay gibuhat ni Kristo. Basahon na to, verse 43. Si Jesus misinggit sa makusog sa tingog. Lazarus gawas! Gitawag ni Kristo si Lazarus paggawas siyang lubnganan. Unsay nahitabo, basahon na to sa verse 44. Ang patay nga tao na si Lazarus migula. Ang iyang mga kamot ug mga tiil na putos sa mga panapton nga lino. Ug ang iyang nawong na putos sa panyo. Ningon si Jesus kanila, hubuwa ang sapot sa lubnganan ug palakta sila. Nga naman, kay mauni ang tradisyon na puston sa panapton ang patay na lawas, hugasan o gidihugan og mga pahumot og mga lana. Mga Jewish practices ni siya kuno para pagpreserba sa patay na lawas, pero kini nakalihukan walay bili. Kay dili ni makapugong sa baho sa pagdunot sa lawas. Kay numdum mo sa mga badlong niso sa mga Parisiyo, sama kamo sa mga lubnganan na puti lang sa gawas, apan sa sulod puno sa mga bukog sa patay. But pasabot ni Kristo diri na nimaho lang gyapon mo og patay, bisa lang inyong paggawas puti og limpyo tanawon, pero ang inyong sulod na kinaiya baho og patay. Aning panahon na misugo si Jesus na hubuan siya sa sapot sa lubnganan. Nga naman, tungod kaning baho sa patay ni pilit lang gihapon ni Lazarus bisan gibuhi siya ni Kristo. Nilapos ang baho sa patay diha sa mga sapot na nagaputos kang Lazarus. Unsay implikasyon ni ini? Ang rason, nganong makasala gihapon ta? Tungod kay ang tunglo sa kamatayon nagpuyo lang gihapon sa atong mga unod. Lagi, gitagaan ta og kaluwasan apan dili pa kumplito ang atong kaluwasan tungod kay hangtod buhi pata diri sa kalibutan, nagpuyo pata sa lawas na baho sa kamatayon. Tungod ni anang unod na gyapon tay kinaiya, nagganahan magpakasala. Ganahan ta mohimog maayo pero ganahan gyapon ta magpakasala. Busa pakigbugno sulod sa atong lawas. Tungod ka na sa kinaiya ni Kristo o kinaiya sa lawas. Basahon na to sa Romans chapter 7 verse 18. Kay nasayod ako, mo ni sulti ni Pablo, nga dili lamang ang maayong kinaiya nagpuyo ka nako, sa ato pa ang akong makasasalang kinaiya. Dili lang ang maayong kinaiya, pati pud ang makasasalang kinaiya nagpuyo pud diri kanako. Mo ni sulti ni Pablo. Padayon untog basa ang bakta sa verse 21. Mo ni sulti ni Pablo ha, bisan gusto kong magbuhat og maayo, ang dautan aniya kanako. Verse 22, kay sa akong sulod nga pagkatao, ako nahimuot sa balaod sa Dios. Verse 23, apan nakita ko ang laing balaod nga naglihok dinhi kanako, nga nakigubat batok sa balaod sa akong unahuna, ug naghimo kanako nga piniriso sa balaod sa sala, nga naglihok sulod kanako. Mo ni dilema ni Pablo. Si Pablo mismo usab nakigbatok sa iyang sala, sa iyang
unod. Ha? Tagaan ta mo example ba mo mga igsoon ha? Kabalo ba mo unsay pasabot sa idolatry? Bisag kanang butang ba na imong gigugma o gitagaan og panahon labaw sa Dios. Karon, kabalo mo unsay gadget na pirmi natong dadon matag adlaw, di ba atong cellphone? Nakabalo ba mo ng atong cellphone usa kini kahiman sa kaayo ug usa po ni kahiman sa kadautan. According to studies mga igsoon ha, ang kasagaran mga tao mo gamit silang cellphone unom ka oras matag adlaw, ang uban labaw pa jud niana. Gikan sa pagmata hangtod sa pagtulog, gikupta na to cellphone tungod kay ang cellphone na mga daghan mga apps na dula, social media, Facebook, Instagram, YouTube, dali ra kayo mo tintal og tan-aw, napoy mga apps sa shopping, banking ug daghan pa, busa, mahurot ang oras tibok adlaw tungod lamang sa ilang cellphone. Asa may mas daghan na to gitagaan sa atong panahon, ang pulong sa Dios o ang imong cellphone? Sa tanaw ninyo, makahatag kamog unom ka oras sa pagtuon sa Biblia, sa pag-ampo. Sa ato pa day ang inyong cellphone na himong inyong Ginoo o kana nasala gitawag nag idolatry, usa na kadako og seryoso na sala. Mao day ni hinungdan na daghang kay mga Kristohanon na walay gahom sa kinabuhi na magmadaugon tungod kay gihimo nila ang ilang cellphone na Ginoo. Brother Mylix, sa free time ramang ko na. Kana bang libre na ko na panahon, namutanaw ko sa akong cellphone. Pero, para dili ko maboard ba, pero naghahatag mo panahon sa akong pag-ampo. Buti mong pasabot di ay na ang imong libre na panahon, imong gihatag sa imong cellphone. Di ba ang Biblia nagtudlo man na paghigugmaon nato ang Dios sa tibok natong kusog, sa tibok natong hunahuna, sa tibok natong kasing-kasing. Sa ato pa mura nagserko sa tibuok nimong panahon, sa tibuok nimong oras. Magahatagan nimo dili lamang sa imong party o gamay na oras na walay labot imong free time, kung dili sa tibuok nimong oras imo manggihatag sa Ginoo. Challenge na ko ni kay nasabot ko mga igsoon na daghan ka nato na naadik sa tong cellphone o gihimo na tong Ginoo. Gusto mo na gamiton mo sa Ginoo, itugyan ang tanan, pati ang atong libre na oras. Balikon na ko ang pangutana, unsay kalabutan na ni sa paghatag? Ang bilis sa kinabuhi makita sa paghatag mga igsoon. Ang bilis sa imong kinabuhi makita sa imong paghatag, parihan na sa panultihon. Show me your finances and I will show you who you are. Sa ato pa, unsa gani ang imong paghatag? Makita na unsa ka na pagkatawo. Kaniya tong kalibutan, kontrolado ni Satanas, kabalo siya na ang parong matintal ang katawhan, kinahanglan na ay compromise. Nagbuhat siyang entertainment, sama sa Facebook, games, ug diha sa cellphone, shopping, ug uban pang mga kalingawan, aron kita mabihag, makahatag og gamay. Kay gamay ra iyang gipangayo sa inyong libre na oras, kay kabalo siya na ang sala, nagsugod sa gamay. Asa gani, ang pinakadako natong gitagaan og panahon mao kana ang atong Ginoo. Lisod kay tangtangon no, kung natay mga gugma sa mga butang na nagahatag natog kalipay. Ha? Mingon ka na ako karon, okay na lang na Brother Mylix maadik sa games kaysa maadik sa porno. Unsa man ang mga igsoon, di ba compromise man na siya? Okay lang na namutan-aw gamay ng mga Facebook kaysa kaysa uban ng mga addiction, compromise man ang mga igsoon. Kabalo si Satanas na ang sala nagsugod sa gamay. Diri na ta sa katulong yugto sa kaluwasan nagitawag nato og glorification. Unsa man ning glorification? Pagkahimaya. Unsa tong una? Justification, ikaduha sanctification, ikatulong yugto glorification. Mao kini ang katapusang yugto sa kaluwasan diin ang magtutuo gihimong hingpit og walay sala. Aning panahon na wala na ta, dili na ta magkasala. Nakadawat sa nabanhawng mga lawas aron makapuyo sa kahangturan sa presensya sa Dios. Kini mahitabo sa pagbalik ni Kristo. So anang panahon na sa pagbalik ni Kristo, kumplito na jud ang atong kaluwasan. Sa ato pa tagaan tag bag-ong lawas na dili na tunglo sa sala, na dili na mamatay, lawas na makahimong makasimbag makahimaya sa perpekto diya sa atong Ginoo. Mao kana ang glorification. Atong basahon ang Romans chapter 8 verse 30. Kini sila nga iyang gipili na ng daan. Sa ato pag gipili na tang daan ha, iya usab nga gitawag.
ug sila na iyang gitawag, iya usab gipakamatarong justified. Ug sila na iyang gipakamatarong, iya usab gihimaya, giglorified. So klaro kayo dili na dili muundang ang sanctification hangtod jud sa pagbalik ni Hesus na iyang bag-uhon ang atong lawas ug kasing-kasing aron dili na ta makasala ug anang panahona matawag na nato na perpekto na ta sama ni Kristo. Ha? Dili na ta mag-antos sa sala, sa sakit ug uban pang mga kahuyang sa lawas, anang dapita kumplito ug himpit na ang atong kaluwasan. Sa sanctification na yugto mga igsuon ha, mao ni siya ang gisulti diri sa 1 John chapter 3 verse 2. Nasayod kita nga kung magpakita na si Kristo, kung magpakita na kuno atong mangluluwas na si Kristo, mahisama kita kaniya sa ato pa. Mahisama ang atong lawas sama ni Kristo. Kung si Kristo na himaya na lawas, ang atong lawas masama pud ni Kristo. Kay makita nato siya sa iyang pagkamao sa ato pa. Karon permita nakigbatok sa atong unod. Sa glorification na yugto, dili na ta makigbatok sa atong unod. Kay tagaan na tagbag-o na lawas sa ato pa. Kompleto na ang atong kaluwasan gikan sa sala. Mga igsoon, sabtan ninyo maayo ni ha. Justification is one-time giving of self. Ha? Ang sanctification, continuous giving of self. Glorification is final and complete giving of oneself. Aning tulo kay yugto sa atong kaluwasan, ayaw mo pagtuo ng paghatag sa atong kagalingon. Pinaagi ka na sa atong kusog, dili na mao. Bisan tuod naghatag ta, pero pinaagi ka na sa gahom na gikan sa balaang espiritu. Pinaagi na sa gahom sa balaang espiritu, ug mao nay gisulti sa Philippians chapter 1:6 kay ako masaligon. Ang pagsalig kuno ni Pablo, dili siyang kagalingon na paghatag. Masaligon nining maang butanga nga siya, kinsan siya, ang balaang espiritu nga nagsugod sa usa ka maayong buhat diri kanato. Diha kaninyo, maghuman niini sa adlaw ni Kristo Jesus. Siya, ang balaang espiritu, ang nagasugod sa atong kaluwasan. Katong nagahatag nimog pagkamatarong, di ba ang balaang espiritu? Ang tawag nga na justification, kinsa man naghatag nimog matag adlaw ug kusog aron ikaw magkinabuhi na Kristohano na matarong. Di ba ang balaang espiritu? Ang tawag na kay sanctification, kinsa man ang magaluwas na kumplito kanimo sa sala ug tagaan kag bag-ong lawas, di ba ang balaang espiritu? Ang tawag na glorification. So sa tanan na yugto sa atong kaluwasan, ang paghatag sa balaang espiritu diri kanato mao ang pundasyon sa atong kaluwasan. The giving of the Holy Spirit is the foundation of our salvation. Mao importante kayo na may balaan nato. Ha? May balaan ninyo unsa kabililhon ang paghatag kay mao kini ang timailhan na ikaw luwas kay ang tao na gitagaan og kaluwasan. Ha? Og kapasayloan makahatag na og walay reserbasyon tungod kay ang kinaiya ni Kristo. Namang gihatagon nagapuyo na diha kaniya. Giving is the foundation of our salvation. Sa makausap pa, dili na sa datong mahuman ang atong pagtulunan karon, magapadayon kita sa sunod natong kita. Maghangyo lang ko na magasunod mo aning labing importante nato na serye. Magaampo ta. Labing gamhanang Dios, wala ko'y laing giampo amahan ug tinguha. Nang imong ngalan masimbag madayeg amahan sa matag kasing-kasing na aniya karon. Busa amahan panalangin nimi na masabtan namo unsa kabililhuning paghatag. Ang kinaiya na paghatag usa ni kasamin na kami o sa katimailhan na kami giluwas sa among manggihatagon na Dios. Tungod kay si Kristo manggihatagon man ug ang iyang kinaiya nagpuyo sa matag kasing-kasing kanamo. Tudloy mi amahan kay kami imong gitagaan og kapasayloan. Gibag-o nimo ang among kasing-kasing aron kami usab makahatag kanimo balik o pagtugyan sa among kinabuhi. Dalaygon ka Dios ug simbahon ang imong ngalan sa matag usa nagapiminaw karon. In Jesus Christ's name. Amen. Mga adlaw mga igsoon, higala ug amigo ni Kristo Jesus.